Doon na tayo panultihon, nag-iingon, charity begins at home. Kanang atong pagigugma, atong kaayo, o mga panalangin, magsugod gayo diha sa mga tao nga atong gihigugma, diha sa atong panimalay. Maugod siya ay unang mga beneficiaries. No? So, kana siya ang ato ang kasagaran yung himuon. O kana siya, mapunay gihisgutan sa atong mga pagbasa karon di ng panalangin sa Dios, una gyud para ra gyud sa mga tao sa kasabutan, sa piniling katawhan sa Dios. Pero dili naka-confine sa mga tao nga pinili sa Dios. Ilabi na sa mga tao nga mopadayag nga sila gusto usab maapil sa katawhan sa Dios. Pagpadayag diha sa ilahang pagpaubos o pagpangayo o pasaylo o kaluoy. Diri sa unang pagbasa gisgutan dire ang propesiya ni Propeta Isias nga diha sa pagbalik sa mga Israelita o piniling katawhan sa Dios gikan na sa pagkaulipon ngadto sa Babylonia, nagulagway na siya kung saon pag-rebuild sa maong sa Israel. Unya dili ra kini siya ang pag-rebuild ug ang pagbisan ang pag-put up og temple dili lang para sa piniling katawhan sa Dios, kundi usab para sa mga langyaw nga mapadayag nga sila mutuo sa gituuhan nga Dios sa mga Israelita. Ilabi na gayud ang mga langyaw nga magpakita og hustisya o magpuyo diha sa katarong dawaton sa templo nga giandam sa Dios sa Israel. Muna giingon dire sa unang pagbasa, nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong kasing-kasing. Ug giingon ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, nagtamot sa adlaw ipapahulay ug nagtuman siya mga sugo, panad-on ko sa balaan kung bukid. So kining templo sa Ginoo dili kini lamang naka-confine sa piniling katawhan sa Dios. Nga piniling katawhan sa Dios ra gyud matagaag panalangin sa Ginoo. Kundili bisan ang mga langyaw nga mopadayag nga sila mutuo sa Ginoo, magpaubos sa ilang kaugalingon ug musunod sa kasuguan sa Dios, makasimba usab sa templo kagiandam sa Dios sa iyahang katawhan. Ilabi na gayud ang mga langyaw nga mag-observe og hustisya ug kaangayan, maapil sa pundok sa Ginoo. Ug mo kini ang gisgutan diri sa ebanghelyo sa mga igsoon. Adunay babae ni duol sa atong Ginoo Jesucristo kay ang anak giyawaan. Siingon, "Sir, anak ni David, kaluyin taon ako. Kay ang akong anak nga babae giyawaan. Ayuha in taon." Unya siya, dili man siya apil sa piniling katawhan sa Ginoo. Outsider ang mga babae, pagano o hintil. O muna nga, pag hangyo niya, wa gid siya gitubag sa Ginoo. Wa gyud gidedmar gyud siya. Ingon ang tinunan nga papahuwaan o ng bayhana god. Di man naapil sa pundok, dili man naapil sa piling katawhan sa Dios. Ano ningon ang Ginoo nga, ay padalaman ko para lamang sa pagyod sa mga piniling katawhan. Sa mga tao nga nasa kasabutan, mura gyud una na kong alagaran. Pero ni-insist man gyud ang babae. Siya, kaluyin taon ako anak ni David. Ni paubos yun sa siyang kaugalingon. Nung ningon siya, niyo na Ginoo nga,
Dili maayo nga kuhaon ng kalanon sa mga anak o gipakaon sa mga iro. So ang panalangin unta nga intended sa piniling katawan sa Dios dili pwedeng kuhaon para ihatag sa mga langyaw o mga outsiders. Apan ni-insist yun ang babae, tinuod ka na sir, apan bisan gani ang mga iro, mga kaunman sa mga mumho nga mahulog, gikan sa lamesa sa galon. Grabe ang iyang pagpaubos. Grabe ang pagtuog, pagsalig. Huwag niyang dapita, ang Ginoo, wagin siya'y nahimo. No? Ingon siya, matuman ang imong gihangyo. Tungod sa imong pagsalig, tungod sa imong pagpaubos, matuman ang imong gihangyo. No, because only the humble and faith-filled are rewarded with spiritual healing. Kanarang magpaubos, kanalang puno kayo sa pagtuo, makatagamtam o panalangin. Kung usa na ni ang babae, kabili bisan dili apil sa piling katawan sa Dios. Apan grabe ang pagsalig sa Ginoo. Kung nakatagamtam siya o panalangin gikan sa Dios. So mo po kitawag ka nato mga igsoon. Ngayon magyutag charity begins at home. Ya kanang uban natong mga wala kaila, di nato kaila, dili apil sa pundok, kung sa may ato po mga, kung sa man nato pag-treat nila, sa treatment nato, didmahon lang, kaila ana, mga ngayon nato og tabang, no, susay suspicious pa ta, no, kinsa kaning tawhana. So mo ni usab ang hagit ka nato mga igsoon, nga ang pagigugma sa Ginoo, nga atong nadawat, dili na para sa mga tao nga atong nailhan, kundili, no, mugawas yun na, mo extend yun na. Ilabi na sa mga tao nga wala nato nailhan, nga nanginahanglan usabog, tabang. Kaya ang pagigugma sa Dios, dili man exclusive. Dili siya naka-confine, no, sa usa ka pundok, sa usa ka pamilya, so sa ka-organization, dinasa ka na apil. Ang gugma sa Dios, ang tawag sa pagigugma na aka nato, mo extend yun na, gikan sa itong pamilya, ngadto sa mga tao na nanginahanglan. One time, adunay estudyante nga ni, doon ako dito sa opisina. Kanang na siya'y kaila nga na ospital niya, luoy kayo kay piki kayo gyud dayon na hydrocephalus pag yun ang bata. Kaya nagdala siya sulat na ako. Dayon. Kung ipasulod rapod, kung sa may tuyo ni mo, day, kaya lagi hinabang pader kay ako'y kaila dito niya, ginhanglay, hinabangon mo kayo niya, ginikanan, piki ba? Kung dili man ni charitable institution na eskwelahan, academic institution man eh. Ato di ka sa kuan, ato di ka sa LGU, kay basig na sila yung mga hinabang dito. Ato ko dito pader, pero naamay pa may mga ipasubmit nga mga documents, aron sila mutabang. So, mo to yung ingon. Ingko nga, daghan ra ba mi gitabangan ron kay napoy mga teachers nga na ospital, so mo to among giuna mi tabang, nagpas the basket mi mga empleyado para sa mga teachers kay unahon magyud, no, kanang charity begins at home. So wala daghan duha ka teachers, so medyo dako na gyud ang nahatag. So, dili man ni pader para sa institusyon, ini kasulat dili man ni sa institusyon, para man ni sa imuha. Yun siya para daw sa kuha. So wala siya nanabang, wala siya nagtabang para sa eskwelahan, kundi para sa kuha. So tutungura wala na yun ko ni explain pa. O ni kuot na lang yun ko.
Sige, kani palit na ni gatas. Kay gatas, vitamins, o katong mga tambal pa man pag kung makauli na sa balay. O kini palit o gatas. So, to cut the long story short, ang nahitabo, no? Natagaan, napalitan siya gatas, tagaag vitamins, o tambal. Ay ni, kontak po ni Dr. Enriquez kung pwede ba po matagaan. Naapay vitamins diha nga panghatag. O naapoy tambal nga napalit. Sumuto nalipay ang pamilya. Nalipay ang pamilya. So katulong, like ang babae diri sa ebanghelyo bang insistent kayo basta kayo ginahanglag tabang. Ya kato estudyante pagud siya, no? Insist yun siya nga dili gyud siya magpakuan babaliban. Kay kita siguro gyud niya ang sitwasyon unsa kaluoy. Siya dili na para sa institusyon pader, para na sa imuha ang sulat. So explain ko unahon magyud namo ang mga tao. Okay, charity begins at home. Pero mao lagi na kung sa mga tao nga minahanglan og kaluoy nga wa gyud dito ay mahimo. Juga. O diha sa maong panagistorya nagmadaugon ang Ginoo na magmadaugon ang kaluoy sa Dios. Di ng kaluoy sa Dios, no? Naabot gayud sa mga tao nga ngayan kaluyan. Amen.